RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang at matatampo nagdasingan nga Donna. Mga anak, unsa man, andam na ba mo sa tong outing? Andam na, ma. Andam na ko. Sige, dali na. Kaya nagpaabot na si Papa ninyo sa sakyanan. Anak, bantay maayo mo manguda. Musuro na ko kay mag-ilis ko para kaliko. Sige pa. Lorenzo, di magpalayo ha. Dinira ka dapit ni ati dunani mo. Opa. Di pa ka malikot ni? Unya na, uy. Ate, oh. Managay ko mo. Patluton na. Biko na, be. Sige ko na, be. Donna, patayin sa ni barbecue kay mag-CR ko. Pagdali. Dong, hawa sa diha dong, be. Kay mo atos ako sa atong cottage. Ganaan ba ko maligo? Biyay lang dati. Di ba ko magbalayo? Bantay ka, ha? Paliko na ti kadayo na. Human og CR ni Mama. Ay, okay na. Ako ni tiwas diha, anak, bi. Ay man imong manghod. Naligo pa sa dagat, ma. Ha? Imong gibiyaan nga siya rang usa? Oh. Ate, imo tong anak ang lumos. Unsa? Kinuha ko! Lorenzo! Sorry, pero wa na siya. Dili! Dili ni tinuod! Lorenzo, anak! Ma, inom sa og tubig, oh. Pahawa din eh. Ma? Pawa! Imo nigsa! Ano ba tayo mag-igsuon? Nalubong na si Dodong Lorenzo. Mingaw na kaayo ang bay. Ang hilak na lang ni Mama mo ay pirmi na kong madungog. Ug si Papa, pirming wa din eh kay nagsigig inom. Nakasabot man ko nga na sila sa kaguol kay wa nang akong manghod. Pero naa man ko. Dona, kung mangitagan ni si mama ni muna ko, inangan nilakaw ko ha. Kaya magsugat ko si mong uyuan. Uyuan? Kinsa nga uyuan pa? Si Tio Dom ni mo. Katong gikan sa prisuhan pa? Oo, o kanina siya puyo uban na to.
Gipunan lang yun nimo ang lapad sa kong oh. Ay nag-usab na lagi na siya, no? Sa kaba. Nag-away na si Papa o si Mama. Makasabot ka po nag-chance ang tao po nga Muragawa agad makauyon si mama ni mo nga ni ako na, day. Tiyo. Ikaw, day, doon na. Okay ra ba ni mo nga ni ako? Kung ano sa desisyon ni Mama o Papa, o yun ako, Tiyo. Saan na lang yun? Kabalaka, day, doon na. Priso, bisag white. Wa kaya ngay kabalakan ako. Dili ta mo kumpiyansa. Oo, napriso ko tungkol sa akong kaso nga droga sa una. Pero nag-usab naman ko. Mong ay kahadlok na ko, ha? Oo, Tiyo. Kapit sa tubig. Hay naman tong sa... Mata! Mata! Pa! Ma! Sigurado ka nga gilili ka. O, lagi pa. Pero sakit siya may maglili ni mo. Nga mga parente raman nato na yung mga tao nagpuyos palibot. Ampun. Dili ka si Dom? Uy, di magpatakag pasangil, oy. Ay karon ra man ni nahitabo nga naa na siya dinhi. Ay, dili ingon ana kung igsuon. Mao nga takuman ang baba ninyo. Pa. Ay, tukaan na, uy. Kusuka sa hangin sa gawas. Nay anino sa may bintana. Kinsa na? Kinsa kita nagsigig paniid na ako. Wa na ko makauyon ani. O sa pambigi paabot nimo. Nga mahilabtan ang imong anak sa imong igsuon. Ay, wala gitay ebidensya. Ganun sige magyugag pamasangil ni Dom. Panatlok na ko pa. Sa musugot kag sa dili, ipapriso ko ng imong igsuon. Oh, si Tiyo Dom, nidagan. Oh, kuk na! Magdali! Ay, wag yun ako maguklistiyo ni mo. Ay, mas mama ni mo. Nilakaw pa. Pa? Nganong naginuktok man ka pa? Ay, nagtandaan lang ko sa may bintana. Anong wag ka makaklaro sa nilili ni mo? Kapiin na baya to pa. O kanino na to akong nakita. Wag giday ka makaila sa nino. Wa pa, we. Pero naibaw ko nga lalaki to. Amahan ko ni mo, pero wag yung ka makailan ako. Ha? Unsay? Ayaw ko ina nga. O, doon na. Ako mo nagsigig panglili ni mo. Ayaw pa! Ayaw pa, maluoy! Kaya ko pa, anak ko ni mo pa! Aba, ayaw pa! Ayok ka! Uy, katungan na! Subukan mo! Ama! Suyop na sad ka! Ha? Nagtuo ka gawa kong mahibaw ang gawas na ng inom-inom ni mo. Nagsuyop-suyop sad ka! Nga ano mo nagmusuyop po. Lakay mahimo, ha? Abilis doon na. Ayaw! Ayaw! Gagal ka! Oo, ma! Layo na ko sa bahay. Sa mga padong, ani. Ay, magsaba. Tiyo, Dom. Ako na. Dali. Mangita ka kataguan. Tiyo, sorry nga, ikaw ang among ipasangin lang ni Mama. Okay ra. Nakasabot ra ko.
Niikyas na lang gid ko pag dungog na ko siya sa imong mama nga iya kong ipapriso. Di ko gusto magbayad sa nga wala ko buhatan eh. Tiyo, Giingnan bitaw tika nga nag-usab na ko doon na. unyaan saon man ni nato, tiyo. Magpalayo tayo ning dapita. O di na ta magpakita og balik sa imong mga ginikanan. Tiyo, Nagbala ka. Ako'y bahala nimo. Di ko musugot nga na imo pasakit nimo doon na. salamat, tiyo. Isip mo'y lito-malito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin. Wa ko magdahom nga ang tao nga among gihukman nga mao'y nang bastos nako, mo day manalipod nako. Sugad adto, wa na ko magpakita pa sa akong mga ginikanan. Naningkamot ko og trabaho sugad pagbata pa ko hangtod na lang karon nga nidako nako. Hinahinay ko nakabarog sa akong kaugalingong mga tiil. Pero hangtod karon, napaghihapon ang trauma nga akong gibati sa gibuhat sa akong amahan. Dinin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, Araman.